Magkaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting Timog na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inaan kaya arigahan ang napulog na mga anak. Ako kalimutan yun sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Antel Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo ni ini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris Cagayan de Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang mo rin. So, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa pagbatunay ng libro. Makita nimo ang kamot sa Diyos nga nagagiya siyang anak. Ug ang usab-usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha usab mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, o kada family issue gisumpayan og muhaom nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Og ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, kanang wa mo'y access sa YouTube. DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gi-compile, mga kaigsunan. Niya din eh. Og ang katapusan nga gusto ni promote mao, ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Media Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Whispers meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry malipayos pakigkaubang kaninyo nga kami niya sa Cagayan de Oro City alang sa pagtuon sa pulong sa Dios niini nga semana. Sa pagsugod, magampo kita. Makagagahom nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Salamat kay ikaw, mahigugmaon, maluluyon, ug mapinasayloon. Imo kaming gidawat ng imong mga anak ng mga pinasaylo. Ibobo ang imong panalangin sa imong mga katawhan karon nga nagapaminaw sa imong mga pulong. Proteksyon, kalig-on sa pag-alagad, lahutay sa pagkinabuhi. Kining tanang pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Manluluwas. Amen. Mga kaigsuonan, duyog kamo uban kanamo diri sa studio sa SRS Media Ministry. Sa dako natong kalipay nga niabot kita sa ikasiyam katuig sa pagserbisyo alang sa Ginoo. Ang atong SRS Media Ministry siyam na katuig ang iyang panuigon. Dako ang atong kalipay nga ang Dios naghatag sa mga panalangin nga kita makaalagad sa mga katawhan. Kami naghahangyo kaninyo nga kung adunay usab inyo mga pagpasalamat sa Ginoo tungod kay kamo nakadawat og panalangin gikan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pwede ba nga kamo magapadala sa inyong mga pagpasalamat pinaagi
sa atong S&S Media Ministry alang sa atong mapinadayunon nga production, mapinadayunon nga pagserbisyo. Nanginahanglan kami sa inyong suportar. Daghang salamat. Igsoon ang atong leksyon karon, pagkaanindot kayo. Tubag kini sa mga pangutana sa dugay ng mga panahon nga tago lamang sa atong kasing-kasing. Ang uluhan sa atong leksyon, the bird cage. Ang halwa sa langgam. Sa primero na kong tanaw, naglibog ko, ngano ka nga, mo man ang title. Pero daya atong nasabtan, nas pagto na to, ngano ka nga gingan lamang kini ang halwa sa langgam. Ang teksto sa unang Pedro 1:6 nagaingon, niini nga paglaom kita magmalipayon sa bisag unsay mahitabo. Nga kita nagkinahanglan nga moagi kagun-anan sa tanang mga pamaagi aron pagsukod kanato sa mubo lang nga panahon. Mga kaigsuonan, ilocalize nato ang atong pag-describe sa atong lesson. Nakitay langgam gikan sa Palawan nga ginatawag og mayna. Kanang itom bitaw, ang uban ginatawag kanang kiyaw. Maayo kaayo mulitok basta matudluan. Maayo kayo. Hasta niyang tingog mura pug tao. Og ang atong sinati na kaayo kining atong ginatawag nga periko or parrot. Matudluan usab kini, igsoon. Matudluan. Pero karon atong nakita nga ang atong parrot murag di na gyud kaayo daghan. Ang may na karon dili na ipagawa sa Palawan. Kay murag nahurot na og pamaligya sa mga tao. Matudluan igsoon. Katong among parrot sa didto pamis bayugan, among gitudluan, ana lang yun. Good morning, Papa Wendell. Ana, moro yun ay among gitudlo. Naon sa mana nga nakabugto man sa iyang hikot. Perting pangita na mo, wag na mo makiti. Nga pila ka mga adlaw among nakita nga mga pila ka metros gikan sa among balay, siguro mga 100 meters. Tuwa man ang among parrot. So among giadto. Nangatahoran mi, Mrs. kining pahibalo lang ko ba basig ang amo ng parrot ang naadiha sa imong balay. Ingon na ang babae, ay dili eh. Dugay na ni na mga parrot. Dugay na ni. Oo. Di ka ni sa uma. O niya amon ang gidala diri. Kumaw ba? Hala, sige. Saon taman. Niya ang parrot. Sige tanaw na ako. Sige tanaw. Sige tanaw. Magkailaman sa ako. Kadugayan mga kaigsunan kay miingo manag, Papa Wendell, good morning. Nag-ingnan ako ang mga babae. Mrs. Ako yun na kaya akong ngalan, Wendell. Naulaw ang babae. Iyang gikuha o niya gihatag sa ako. Nag-ingon nga, Sir, kining pahanong din na lang akong anak-aning na may nagkat-kat dito sa sa kahoy. Ako gitagan. So dinigsoon, matudluan siya, pero ang atong leksyon nagahulagway nini nga mga langgam. Dili ni basta-basta matudluan. Kini nga langgam ibutang nimo sa box. No? Tingali sa iyang halwa, dayon imong tabunan og itong mga panapton. Mao na nga among ginahimo. Tabunan nimo og itong mga panapton. Dayon imo siyang sultian kung unsa imong itudlo. Di nimo patanawon og tao. Ug unya sa proseso sa panahon, sa diha nga makamao na mosulti sa imong gitudlo tingali awit ug uban pa, dili na magpabilin nga tuwa siya sa ngit-ngit. Kuhaon na po nimo ang panapton nga itom ug unya na siya sa hayag.
Niini nga pa maagi mga kaigsunan, ang langgam, ang imong gitudlo, makasulti na siya. Hayag na ang iyang palibot. Si Ellen White, doon na siya gisulti nga insights niini. May tungod sa pagtudlo sa langgam sa pagsulti. Minister of Healing, page 472. Nagayon din ang Diyos nagatudlo ka nato, nagabansay ka nato. Sama sa maong paagi sa langgam. Adunay awit nga itudlo sa Dios ka nato. O kinahanglan nga kita makakaton nini nga awit sa panahon sa kangit-ngit sa atong kinabuhi nga kita adunay mga pagantos. Og tapos niini nga makaawit na kita sa alawiton nga gitudlo sa atong Ginoo. Sa panahon sa kadulom sa atong kinabuhi, naging si Ellen White, then we can sing the song after that whenever we want. Pagkanindot ang pagkahulaga ni Ellen White. Ugon niya kita makaawit na sa alawiton. Sa bisag unsa nga panahon, mangit-ngit magbahayag, makaawit na ta sa alawiton sa atong kagustuhan. Igsoon, dali ra gyud ta makaingon nga kining yawa mao gyud nagpadala ka nato og mga kasakit. Masayon na nato. Ato gyud na naing konklusyon nga iya kini sa yawa. Apan nga atong pagahisgutan karon mo ang atong Dios nga mao ang atong agalon. Magadala ba usab siya kanato ngadto sa mga kasakit ug kalisdanan sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan, ang Diyos bagyod maghahatag ka nato og mabugat nga mga pagsukod sa atong kinabuhi. Nga hangtod musangko ang panahon, nga murag maglibog na ta, ug unya moabot ang mga pagduda sa atong kinabuhi. Busa karon, kana nga mga pangutana ibilin na nato. Kay moadto ta sa atong kinatibukan sa atong leksyon. Sa didto na ang mga katawhan sa Dios kamingawan. Nga gidala na sila sa yuta sa saad. Wala sila gidiretso sa yuta sa saad. 40 katuig ang ilang nagyan. Sa Exodus 14:10 nagingon, ug sa diha nga duol na si Paraon, ang hari sa Israel. Ang mga katawhan sa Israel mitanaw, ug ilang nakita, nga ang mga sundalo nga Ehiptohanon, haduol na kanila. Og napuno na sila sa kahadlok, og misinggit ngadto sa atong Ginoo. Sa diha nga ang mga Israelhanon tuan na gyud duol na sa baybayon sa mapula nga dagat. Ang wa nila paabuta nga mahitabo ni anagyod siya lang atubangan na hitabo. Ang ilang sitwasyon wa na sila'y maadtuan. Sa ilang likod na mga sundalo nagsakay og karwahe o gubad pa. Kamatayon mo ilang padulngan. Unta, bisan pa daan nga sitwasyon, wala untay sila katarungan nga mubatig kahadlok. Tungod kay daghan ang magmilagro. Napulo kahampak ang naagian nila sa Ehipto, wa sila mapil. Mga milagro na kato. Apa sa proseso nga panahon, ikatsa nato kadiyot diha sa Red Sea. Tapos sa ilang kasinatian sa mapulang nga dagat, ang Diyos nagsupply sa ilang panginahanglan. Gipayungan sila sa haligi nga panganod, inikadlaw. O gunya ang haligi nga panganod, mahimong kahayag, nga maghatag kanila og kahayag sa kagabion, og kainit sa katugnaw sa kagabion. O gunya ang mana, nagaulan matag adlaw gawa sa adlaw igpapahulay. Apan ang atong makuha din nga punto mo. Sa wala pa kini nga mga provision nga gihatag sa atong Ginoo.
Sa wala pa kini ipadayag nga pakiguban sa Dios ngadto sa mga Israel hanon. Miagi na sila sa mga dapit nga lisod. Kadang dapit ka morag wa na kay madaganan. Ang ilang sitwasyon sa atubangan sa dagat dili masayon. Sa kilid kabatuan nga tag-as kayo mga boulders. Wa sila'y madaganan. Sa ilang likod, mga Ehiptohanon, sa ilang atubangan, dagat, asa man sila paingon. Mga kaigsunan, ang atong leksyon na gaingon, dili tungod kay ang Diyos, nagsaad nga siya, mugiya ka nato, nga wa tay maagan nga dalan, nga malisod sa atong kinabuhi. Kining tanan nga mahitabo sa atong kinabuhi, nga usay naata sa malisod nga kahimtang, problema nga mabugat. Mahitabo de kini kanato nga naman. Kay kita gibansay sa Dios sa pagkabalaan. Mao de kini mga kaigsunan, gibansay kita sa kinabuhi nga pagkabalaan. Mao na nga muagi kita usahay pasaka pakanaog ingon ini ang atong kahimtang sa kinabuhi. Ang Diyos magadala ka nato, magatugot. Nga kita makaagi ni ining mabugat nga mapagsukod sa atong pag-alagad. Di ko mo gamit anang punong pagsulay. Kaya ka ng pagsulay, mura magitintal ka. So akong gamiton ang pagsukod sa atong pag-alagad. Ada kong pangutana mo, unsaon na to pagkahibalo, nga ang Diyos mo'y nagtugot ka nato nga makaagi ni ining malisod nga kahimtang sa atong kinabuhi. Ang tubag, simple, apan malisod nato madawat. Ang tubag, simple. Masayod kita nga ang Diyos mo'y naghatod ka nato ni ining atong mapait nga mga kaagis kinabuhi. Kung atong ablihan ang atong kasing-kasing na siya makasulod sa atong kinabuhi. Sa Exodus 17, versikulo 1, ang mga Israelhanon mibiya sa bukid sa Sinai. Ug unya sila milakaw. Dapit ngadto sa dapit. Diin sila ginaingnan na diha muadto. Nisangko sila diha sa dapit sa Refidim. Nihunong ang paganod. O dito sila nagkampo. Ang imong matingadaan, nganong ang Diyos dito man magpakampo sa Refidim, nga ang teksto na gingon, they camped at Refidim. But, mga kaigsunan, but, there was no water for the people to drink. Tanaw ra igsoon, dito sila gihatod sa dapit, sa Refidim, nga walay tubig mainom. Tingali di nato tingali di ta makadawat sa gusto nato gikan sa Dios. Apan ang labing sigurado, makadawat kita unsa ang gusto sa Dios kanato. Igsoon di nato malimtan. Tingali dili ta makadawat o sa atong gusto gikan sa Dios. Apan labing sigurado kita makadawat unsay atong gikinahanglan gikan sa atong Dios. Karon balik ta sa mga Israelhanon. Tulo na kaadlaw ang mga Israelhanon nga nagbaktas sa disyerto, Sa disyerto. Ang ilang labaw nga gikinahanglan mao tubig. Way laing gikinahanglan nila, tubig. Igsoon, ang maong panginahanglan nila, ang panganod nga mo'y guide nila, gihatod sila dito sa Mara. Hunaw na sa mga tao, kini, nanay tubig. Adunay tubig. Apan ang Exodus 15:24 ningon, apan tanawa, ang tubig mapait. Nagreklamo na sa bang mga tao kang Moses. Ni ay tubig pero mapait.
Nganong di na magyudlaktoron igsoon nga kung unsay atong panginahanglan ihatag dayon sa Dios. Ug unya mga kaigsunan, taod-taod, ikapila ka adlaw, ikatulo ka adlaw maybe, gihatod na usab sila didto sa usa ka dapit nga tuay dako nga bato. Nga didto sa kasuko ni Moses gipuspusan ang bato. Ug unya mibuhagay ang tubig. Mga kaigsunan, kini mao ni ang kumon nga pangutanan sa mga Israelhanon. Sa diha nga moabot ang mga kalisdanan sa ilang kinabuhi. Sa ilang pagnanglan nga wa gyud diha. Exodus 15:24, is the Lord among us or not? Aniya ba gyud ang Dios kanato o wala? Ako mag-ingon kaninyo, kini nga pangutana sa mga Israelhanon, libo kalibo katuig nga pangutana, nga kung naa sila sa sitwasyon nga malisod, ang ilang ipangutana, naaba gyud ang Dios kanato o wala? O kini nga pangutana sa atong kapanahunan, in the 21st century, maurge hapon ang pangutana. Nga kung naata sa ipit-ipit sa kinabuhi, mudasmag ang mga kagulanan, mangutana dayon ta. Naaba ang Diyos kanato? Wala. Ang atong leksyon, naghatag kanato og tubag. Sa Lucas 4:1-2, tapos nga si Hesus gibautismuhan. Ang marang kasulatan nagingon, og ang Espiritu midala kaniya ngadto sa disyerto. 40 ka mga adlaw. Ang yawa ni sulay nga tintalon si Hesus sa pagbuhat og dili maayo. Unya ayog kalimot, 40 ka adlaw walay kaon si Hesus. Kung tinuod kang anak sa Dios, niay bato, himo ang tinapay, aron magkakaon ikaw. Kita mo na mga kaigsunan. Kisay nagdala kaniya ngadto sa disyerto, bala ang Espiritu. Amin yung mga kaigsunan, kita malisod sa pagbalibad og sala, tungod kay ang atong kasing-kasing ganahan magyud sa pagpagkasala. Unsay idili sa Dios mo may gusto gyud nga tilawan sa tao. Mao nga kita madali ta makasala kay dili ta makamaw mo ingon dili ko ganahan kanimo, sala aka nga dako. Busa mga kaigsunan, ang Espiritu midala kang Ginoong Hesus didto sa disyerto. Aron yun nga sulayan siya. Kung unsa man ang katarungan sa barang Espiritu, nga kini magadala usab o magkarisdanan sa atong kinabuhi, walay pasabot nga kita napakyas pagsunod sa atong Ginoo. Mao nga moabot na ganang problema tong mulingi ta. Asa man ko nasipyat ani? Na dili mo ti pasabot igsoon nga kunay mga problema nga moabot sa atong kinabuhi. Dili mo ti pasabot nga ang Dios wala magagiya kanato. Kana nga mahitabo tungod kay adunay panahon nga kita sukdon ang atong pag-alagad. Usahay ang Dios magagiya kanato ngadto sa kasamok ug balisod nga mga panahon sa atong kinabuhi. Ug unya maglibog kita kung ang Espiritu sa Dios mabagyod ang nadala kanato. Hinumdumi nga ang Espiritu mo ay nagdala ni Jesus dito sa kamingawan sa disyerto. Ug gusto na gyud sa yawa nga si Jesus makabuhat ng dautan. Nganong nga gituyo man kini? Ayaw mo kalimot. Si Jesus at the time 101% tao og tao gayon.
aron nga kita makasabot unsay katuyuan si Jesus mo'y gipauna alang niining maong talanahon. Si Ellen White sa Rosario Pages 126, 125 pages. Sa diha nga ang Dios magdala kanato ngadto sa malisud nga mga panahon, adunay siya plano alang kanato. Kini nga pagsukod sa atong kinabuhi